Diri lang sa kanak ha kay ayawat na lang mainit-initan mong lawas kay mulakaw sa ko kay magkabo ko. Diri lang sa ka ha. Dali raman si Papa. Nak, nak, ni anak ko nak. Abot na ko nak, kika nagkabuok tubig. Okay, manghugas ko plato ron. Nak? Nak? Unsa naman ka nga, wala naman ka mutingog nga? Nak? Nak? Unsa naman ka ni? Uy! Nak? Ginagawa mo. Nak? Tarong nak, ayaw pagtiyaw-tiyaw itaw niya, nak. Nak? Uy! Nak! Makasiligan! Kapag mo si Poknoy, naunsa naman eh! Tulong, basod man ko, natulong man ko. Ha? Ang kaulo na po. Ang kaulo na po. Sana all.